Grabing paghuot sa dagan sa trafiko ang nasanati sa habig sa Dakbayan sa Talisay kaganang buntag tungod sa sobring pagpatuman sa border control sa mga utlanan sa Cebu City ug Talisay. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Base sa obserbasyon sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City TODA nga nagsugod ang bumper-to-bumper nga dagan sa trapiko diha sa habig sa Dakbayan sa Talisay alas 7 hangtod sa alas 9 sa buntag diha sa may Dan and Bacalso ug alas 9 hangtod sa alas 11 sa buntag diha sa may South Coastal Road. Tungod niini higpit usab ang pagbantay sa Dakbayan sa Talisay sa highway sa ilang habig aron dili mabara ang trapiko sa mga intersection. Pasado las 9 ganiyang buntag, mukapin sa 2 ka kilometro ang gitason sa galinyang nga mga sakyanan sa Cebu South Coastal Road habig sa Talisay City. Ang paghuod sa trapiko subay sa pagstrikto og balik sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo sa Border Quality Control Point alang sa mga sakyanan nga musud sa Dakbayan sa Subo. Alas 8:15 naabot ng ikog diri dapit na sa may Robinson Lawaan Shell, no? Diha ang ikog paingon og Cebu City. 9:25 mga 9:30 ni lugak na ang dagan sa traffic sa Bulacau area pero nisunod na sa dayon ang SRP nagsugod og build up mga alas 9. Inay higpitan ng border control sa Dakbayan sa Talisay ni mando si Mayor Samsam Gulyas nga pahugtan ang pagpatuman sa health protocol bisan sa mga naglakaw sa kadalanan ug sa mga nagsakay sa pribado man o kaha pampublikong sakyanan diha sa Dakbayan sa Talisay. To our COVID task force, I will talk to the kapulisan to implement this. Ang ako lang sa hangyo sa mga tao, kung pwede maka-report mo kung naay mga lugar not practicing health protocols and social distancing, and that's where the city will act because we cannot be in all places at once. Awhag nila sa mga Talisaynon ug sa uban nga gikan sa habgatang bahin sa probinsya sa Subo nga nanarbaho sa Dakbayan sa Subo nga mas maayong musayo-sayo ug usa ngadto sa 2 ka oras aron dili malate sa trabaho. So kuha isa na sa natin kaganihang buntag nga bumper to bumper ang dagan sa trapiko dinhi sa boundary sa Dakbayan sa Subo ug sa Dakbayan sa Talisay ning kaudtuhon minus na ang pag-uod sa trapiko. Samtang lakip usab sa striktong gisusi ang mga dokumento niadtong mga naglakaw pasulod sa Dakbayan sa Subo, lakip na sa mga nagmotorsiklo ug mga nagbisikleta. Gisusi kon mamahimo ba sila nga bakasud dinhi sa Dakbayan sa Subo. Gani kining namaligya og kakanin, way nahimo gawas sa pagbalik sa iyang agi. Kay way napakitang quarantine pass, travel pass o sa bisan unsang dokumento. Saan kanina ko ara man ako mga suki. May dapat mo suki. Diya sa Bulacau kanang mga kuan ba. Mga tindahan ra sa disdaan. Pabalikon ko na ko. Sige lang balik na lang. Katong mga non-apor nga ang ilang tuyo diri sa Cebu City dili essentials ato gyud gipabalik. Muna atong pangitaan gyud og COE mo guide. Kada mo giuban gyud nga mohangyo importante kayo palit og tambal ana ato lang gipagtugutan. Pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga musud sa Dakbayan sa Subo nga layo pa lang sa border andam na danila ang mga dokumento aron dili mas malangay. Samtang matod sa team leader diha sa checkpoint sa may Bulacau area nga kaganihang udto pa lang 18 na ka mga sakyanan ug napo ka mga tawo ang napabalik sa agi diha sa Dakbayan sa Talisay. Samtang 2 ka mga motorsiklo ang ilang na-impound kay way napakitang lisensya ang driver ug wa usab rehistro ang motorsiklo. Bob. Daghang salamat, Fee Marie Dumabok sa imong live report.